few moments later. Pre, mari, naman lagi mo diri mari. Wala gid may kuan karon kwarta pitos kayo gid ang kuan. Lukat. Gutom na yung ginawa, pre. Ikaw, pre. Na, labaw po kong gutom. Sa kay bahay mo ato na to ba? Makakaunta ba? Kun og kuan pre kaning mamukot ta pre naman toy pukot si Karing Pansyong. Di ba pre na kay pukot pre? Wala lagi, gihulaman ni paring ano ako pupot. Na. Sakong ka nato ni ba? Ay, ang maayo ani karon. Nakoy nauna-unaan. Sa may naon pre. Tukol man tag interior diri. Lubong gahapon, pre. Natoy lubong gahapon. Nabali. Ato. Ang kuan nato buhaton ni karon. Anon? Na may manduaw. Pre. May manduaw. Sure gyud kung ana atoy undras gyud kanang ihalad nila. Para makakaon lang ta. Mga tambalan ato kagutom. Sige pre, murag maayag yun na imong gikuan pre, ba imong gihuna-una pre. Ang buhat mo na ninyo karon ha. Sunod mo sa ako. Ako ang inyong team leader. Sige. Ha? Ikaw among leader kay ikaw may nakatuod, wala man nakatuod. O, sige, sige. 1 minute 37 seconds later. Tay, may buntag tay. Sinta yung kay tay, nga ko ka doon sa ibong lubong nga tay. So, kablonig ka sa ako tay nga. Pamilyado na din ko na tunog ko sa layo nga kung po yan. Nagdala ko pagkaon mo tay og bulak tay niya. Paborito kanin mo nga adobo tay. Kay sa una tay sa pagkatay gisubuon yung kunin mo og paluto og ginani tay nga adobo nga liog sa manok. Pasensya yung kayo tay. Sige tay. Mga ito na po tay. Salamat kay tay. 1 hour later. Awa lagi, pre. Awa lagi, pre. Man, awa. Awa lagi. Tulad ito ng inyo, no? Galing. Ay, ako na yung akong damo. Isa. Tanaw sa kayo. Sige na ang kilti. Isog na ba ito? Isog na ba ito? Animal na to. Pagilid. What? Umat. Magaling. Awa. Sami lagi kay apoy ba tay makaon. Ay, bulak ang imo tanaw. Ayaw. Isa patay. Sa kilid. Abis na to kaisog tong kritikir. Sa ako magplastar sa kuwi. Maabot ron. Ako lagi. Awag yun. Awag yun na ba ito isang istorya? Basi ni halas ani. Bantay-bantay pre kay grabe ra ba to kaisog ang kritikir din eh. Wala na. Kabalo ka. Kapatay tugkwat. Ano nang patay ato? Iring. Iring. Iring na patay. Paglukan ni mo. Iring. Ay. Nam ka. Ang paglukan ni mo. Kana magkapatay o. Diliingon ni mo. No. Terang dari Kaan ka. Uy! Kota mo dia! Kamu diktik pangahon na lang! Na magduwa ulit din ya! Kamu ah! Kamu ah! Yawa. Ano lagi ni kritikir lagi? Udah ni pagbuhat din ya!